Do, signaan na po to si Kordapya rin nag-atang ba. Mo ba itong bayhan na to kay mag-atang-atang anang kulungag baboy. Kordapya? Jesus, may gani kay wala. Putat, putat! Oh, grabe, bunala, mantag pala, boy. Saan mo punta ni mo Kordapya? Unsa maganda? Nagulat-ulat sa imo, kay kabalo man kumato yung kadiri. Mo, dyan yung bayhanan di ba? Tuni agi diri sa babuyan nya kanan ra. Unsa naman nagunsa maganda? Gilumluman akong itlog sa manok, tanawa ragod. Amo gigang bayana ka ba? Nakakaon na ka? Wala pa, kanang imuha. Saan naman ka Kordapya? Pabunal ka rin pala? Bunalan day ko nimo, nausab na jud ka ba? Nausab? Unsa may nakausab sa kuha? Sa una, sweet pa kayo ka, karon bunal-bunalan lang ko nimo pala. Ana na dyan ang din ako nimo labo. Ay, ambot ni mo Kordapya ay mapakaon ko ng baboy. May pang baboy, imong ginapakaon, ako wala gyud. Naidaghan ka noon dito Kordapya. Pagkaon dito kung gigutom ka. Dili kong kapal ba ko lumluman itlog daw. Ano yung mo daw gilumluman ng itlog sa manok? Alangan, wala pa man iyang mama. Ambot ni mo Kordapya ay wala dyan ko kasabot sa imo ba? Sabta na lang good. Lumluman ko ng itlog ni mo, be. Hilom ra. Kag-amaw ha. Nasuko day ka, lainin nga po ni mo. Hilom ra. Kaya ranaw ni mo. Nagka-uwi na ka ba? Babae man ta kang buhat. Ano man dyan ng babae, Kato man lagi ako nakailang nga babae be. Dili man lagi. Isa man ang babae ha. Siguro mo na mong kabit. Si kabit na abot ang mabukang kabit. So kinsa man day na ha. So nangita na kaglain nga dili kay ko. Ni kadugayan mo yung Kordapya pa mabuwagan magiti ka. So bulagan ako nimo kay na nakailain ha. Nag kag utok ba? Anam dyan mong mga lalaki, mga pasa kayo, dali ragi kitag babae. Hilom dray. Lakaw ra ko dito be. Kalagot kay naong amawa ka. So naglagot ka sa kunaw. Nga dyan mong mga lalaki, basta nanay kapuli, magpalagot-lagot na. Tanaw may pang mga baboy, nag-kiss-kiss pa. Ako nga na dyan kiss mayroon sa una. Nagpinaakay, pag-yun. Pati baboy masuya ka. Dool rin be paako ko naman liog. Murag, vampira. Buti mo Kordapya oy. Tara ta. Asan ta? Pakpaaksad ta. Oh, kining pala o pakpaakan ni oh. Kimuuli ko. Lain na ni mo dungoy. Hala ka dra oy. Dong, ungara ko dong.